kaya? Si TikTok. Sigaw, ship, ship. Sayo, mupan ko balik sa ato. Happy anniversary. Wapo ka dyan po sa ato. Wala. Wapo ka po. Butang ni sa kuan oh bati liga. Lagi na yan. Nya ka malakasan nga adobo ni Titing. Ha? Ang malakasan nga adobo ni Titing. Ha? Masay. Wala, natanggal. Natanggal ang buka. Tulo lagi. Oh. Please. Sagis ko ay. Wala, bitin ande. Dapat ka to saging tanan. 100? Hmm. Pero sige nga ko. Kumahiun sa ta. Peso na eri ron. Asa mo ka? Yan. Gigo to naman. Gaya ako. Gaya. Ang ipon ko ng Titing. Apil. Hi guys, mga unta. Among sudan kay Buled. Buled, Buled, Buled. First ka. Saan ibinga ga? Egg. Gutom na eh. Kuan. Pwede ni panagay na. Hambot lang na eh. Basta kami sa gutom. Ang among snack. Ito na ko ganon mo, me. Wala ga? Nakatidayot ka. Wala, gumang. Nagul ano? Bulad. Kaya ang saya sa ate. Matingog na lagi. Computer. May speaker na. Bago speaker. Layo siguro. Hambot lang. Diet na may guys. Among rice pa ginagmay na. So, wala bugas. May walang di bugas. Ginagmay or wala bugas. Walang di bugas. Wala di bugas. Nangangawas o bulad guys. Yung ganun mo pag-input. Gamay na lang. Kamay lang. Wala ka nagulatan mo. Pwede na good. Balag gamay sudan. Gusto na kanon. Okay kayo. Sa. Baka kung ukul-ukul eh. Sa. Dahil mo na. Say stop. Ako tulad ako kanina. Ito yung mga na Sinaypay. Ang asa? Pinaypay Ilan ako kayo? Pinaypay ako ah. 5 man. Tamis. 5 takbo. 5 takbo? Sakto dahil mo rin. Uy, si, nitago. Sila kay nung snack mas direct kami kaya niudto pa. Ako naman siya paniudto. Pagpamanitan niya itong tulak. Wal hunda. Ano Mirror din na eh. to? Dili. Bahal. Ay. Mirror. Ano yan? Basta na buwa dapat sampai kain. Lagi buwa din na sa bolong kanon. Sabaw sa buwan. Ibutan tayo suka. Suka man sa nigod oh. Pero na ipatis lang na. Nakakaon sinay ah. Hindi nakikakaon. Ano ba? Ano ito dyan? Hindi may. Ano ito mga... May manguha o kanon. Hindi mo atos kalbiro magkuha.
Pero diet na siya guys. Oh my God. Diet na guys. Kaya ano, maglungag may kay kami duha. Wala na nilaklang. Wala nilaklang tiyan kay. Pangasayan na lang nilaklang. Uy! Look. Exercise every morning. Planking. No? Ano sa di ay? Kaya tamag health conscious ke. Nanatas pangidaron. Lisod na ang mga BP na tumataas. Haligi mo mi. Ha? Sundot lagi. Gamay na lang. Turn up. Tayo Pilipino. Klaro kaya kung nga nang huwa ko sa labunan. Yung ana na manarba, manlabo kaya at sa labunan niya. Ay, tapo nga to ba? Yung saging. Nana, yun na. Ikaw ka saging? Ano ba? Hindi kasi di. Dahil? Hindi siya magpakita. Ang itlog, kami ang tulog. Ako sinahot ang itlog. Nga ang piska. Ang saka. Bulag. Tulumin na nga ako, nahulot ang sudan. Anton panipanyapon ang sudan. Base. Delicious Graham. Imo tang vlog imong exercise tagabuntag te. May kugta. Hindi alam basta makita na ang fitness. Yeah. Bitaw, nag-diet na dyan ko ka. Nag-double chin na gugo. Nya. Ang taas akong BP niya ba? 140. Mahal-vlog niya ka. Maharabatas pangidaron niya. Hindi ka mag-diet sa kaon na. Turagas sa kaon. Kaya ka mag-kuang Christus. Sa una, pila ka mga kukad yung Sa una, pila ganitong cup atong rice niya lang agon de? 2 kapin. 2 kapin. Mahurot gina mo. Asa kakan-anan. Mga 2 ka cup. Mga 2 tungaan na. Mahurot karon dili na. Kada kaon mo kay kuan na. Usa ka cup o 1/2. Mo ya mong kaon. 2 na magkaon. Ano nga gusto ko lang mong kaon kay nitak nanambok ni maayo. Ang among tiyan ka dagkon kay bilbil. Hindi pa pa Pero sa hay mo sit gyapon. Basta lang may sudan ba. Sabi na ang sudan kay buffalo wings Sabi Naka ng halang. niya lechon niya halang Sorry. Why diet? Pero exercise ikaw man. Gamay na bita ko rice ron ka. Ito palabi ka. May blood na ka. Lisod na. Kinala na mo hot doon yung naadiri. Gisoy kay natanaw. Hurot ng ito. Napay ka nante. Napa? Yan ka? Ay, gamay ati day. Ay, gamay lang ako Mukhaan ka. Kaya ako ni mo tong. So, punya mong iring. Ay, Isa lang ka gamay. Isa lang ka gamay. gamay na lang mong kanon. Mura na yung gilong ag. Si CJ kaya di siya magpakita. Pero kung buwad mo mong sudan kay makalimot ka sa imong diet, gata gamay. Gamay na sudak mo ka. Gamay ra ko. Yan na pa, may snacks ikaw niya. Sarong di Saging nga mabusog. pinaypay o kanang na siya latik na sagi. Bang na ako og tungal pa. Pareha raman na. Parang lang na.
ko yung good mo. Lumang gumidate dahil itong mga last nga pandemic kay itong last itong quarantine months. Doyot. Kaya naman Miss Bukid at na mo ng kuang nagtambay. Dali mga makaon sa bukid. May lube, laya, presay saging. Nya, na bukog. Butambok pa Dagang ako utang kay. dito. Butambok pa ako kay. Saan mayo? Ang kaon lang yun. Ang kaon lang. Yung sa may pagkaon. Saan na yung kaon? Dagang nagkaon dyan eh. Pramutamo ka. Nya, kung busog ka. Pagdawad ka kaon. Bukusin ko. Mana may kaon. Thank you. Pero na pa may bulad para unya. Isa na lang. Bulad is life. Lami kayo na yung ulo sa bulad eh. Ito sila sa suka nga na sili. Bisag ka nila yung sudan. Ang sudan yung ulo sa bulad. Karon kay makarte-arte mga bataa kaya hindi na sila makaulo Uy, bulad. ako. Siguro direct in town. Karon na kay ulo sa bulad. Wala pa ako kasi nagkaon. Nga, pag na siya Kaya kasway di ka. mo ko ka. Dili mo ko kay bounce pagkaon sa ulo sa buwan. Tapos ano naman sa suka? Nya. Kano Wala to. natutanan? Lami mo ganyan na ulo sa bulad niya. Saging nga kardaba. Ito sila. Wala tayo saging dre. Lahi. Palit ka. Dukas carbon palit. Lahi ang saging na dito. Saging dre niluto na daan. Di para dito sa probinsya. Pwede mo kaon. Lami sa saging na di kong kasi Ganang ko may dagang latik. Ano ba? Sa una ka daghan kayo may saging dito sa probinsya. Karon? Wala na. Wala na. Kaya kayo pang kawat. Kung dito sa pila-pilan dapat ba? Ano? Dito sa kanal ba ubos? Daghan kayo saging dito sa tatay sana. Nga. Ikawal? Pangkawaton na. Pangkawaton na po. Ipamaligya man yung papa sa una. Hindi ba na madahag kaon? Pakaon naman nga nagkandeng. Sa una. Ano ta uling? Ang lagi mo. Hinog. Kasi yun magkaon ng kuwan. Ikabuntag kay saging nga tinunag. Ikaw ito saging nga tinunuan. Kas na saging nga minantikaan. Puro saging. Saging nilong parisan o ginamos. May suka, Kundi kay sile. ito sila pag ginumis ang kadong. Mura ganito ang saging. Nga, niluyang si Lulo. Kusog kayo mo. Luyang si Lulo sa una. Kasi lang na paano. Lubkon ba? Kung buk nag-asukal. Buk nag-asukal. Butangag sapal. Kinagod nga lubi. Kung alam mo ka sa syudad kay dili ka maka-experience og ninana kay palit man tanan. Kung nasa bukod lang. Dito kay pwede ra mamuha kag lubi. Mamutong ka. Nandun tayo sa bukod na. Nakakuhaan pa kaghangin na lindo. Jod. Nga, pwedeng magputog balanghoy pa jod. Nakamuting kayo ba? Dalam to sila papa mo tong negis ani kan mo. Nunid na mo palit-palit to sa kuan bukid. Kaya na may Sa bukid tinanong. pwede ra manggod mangibot kag na may kamuting kahoy. Sa una si papa kay sila mama kay na sila daghang tanon nga kanang kamuting kahoy to sa pakilid pa dong sa kuan pa dong sa mo pilapilan sa una. Pamaligya tag kuan ra manguto sa una tag 5 taro karon di naman pinili. Nang taro ba kabantay ka ng biskwit nga ni nga nay taro. Nang biskwit nga sulod og taro kanang taro. Nya kuhaon man ang babaw na mo na dito ipanghansak tong mga balanghoy. Tinaro sa una.
Hindi pa rin. Niya katong katong mga balanghoy sa una kay lungagon raman to, lungagon nila. Pero sa dito sa Tua, sa Lanao kay dili sila lungag, kimadok man sila kay makahilo daw na makalanaw ba. May ano na ni sila nga lungagon. Dito sa Bidra, sila si mama sa una dito. Sila nilungag nila ha. Ingon sila kay basta daghan kuno kanang syapo mo na dili kuno pwede lungagon ang balanghoy. Kasi sa Bidra kay wala man siya syapo. Pero mangaon yun sila og kanang kuan, mangaon sila og kanang nilungag nga balanghoy, kamuting kahoy parehar man ngalan gud. Pero nakakaon na sad ko, nyampuyon ko kay samo dire sa pikas kay di man sila mga on side sa kung mama mukaon sila kuan nilungag nga kamuting kahoy kanang gisuman gibudbod. Kaon sila na. Nya dire sa Tua kay dili man. Pero dire sa syudad kay mukaon na tanan. Naman goy mga puto-puto nga baligya 5-5 G's. Katong ilang himo ni papa ni mo ba? Nga nay butangan diri suka sa babaw. Wala mo na nakatanong lutos papa mo dra? Wala. Di mo nangaon? Hindi ka ko, gamay. Amo gani. Pwede rin yun dito. Hindi. Nya, biga. Oh my God. Si Lola Paula. Nari sa iba, daghang biga sa walog sa una. Kuan na yun niya. Butangan na nag tuno o asukar. Nya, kinanglang maduldog. Ikaw man kaon lami. Pero ang biga, lami kayo siya isagol sa nilatan nga baboy. Okay, kasulay naman ko ka ng biga. Tapos gibot niyan marag asukal sa ibabaw. Oh, lami raman kanang lungag nga biga. Lami sad na. Ito sa dalagit. Pero ang biga ron, mahal na kaya tag 50 mil ang biga. Viral. 50 mil ang biga dito sa Tua. Kaya naroon dito manubos kilid. Manubos kilid sa kanal. Oh, labay-labayan ra gyud. Karon daghan kay manguhag biga dito kanang mga biga dito nga manubo. Daghan manguhag sa kanal oy. Kuan man natin yung color violet. Ay, kuan man to, gabi. Ay, kadong puti. Kadong puti. Lahi na day itong gabi. Murag badyang ba? Lahi na din ang buhat. Kauban na sila. Naman may badyang sa balay. Madyong. Oh, badyang, ko badyang. Katawang ihapak mo sa sanina ba? Makakuan na, makatutok. Ay, tutok. Mukuan ba? Murag mutubo nga panit nga. Muliskad ba? Mura siya og Kubal ka kabantubang. mura siya kunggo. Kongo. Direct tanan palito nimo. Nya dito sa probinsya kay pwede ra ka madto sa hunasan. Manguha kag isda pa o kay sudan. Dire di ka pwede. Asam ka hunasana dire sa syudad wala may hunasan. Bisod kayo. Mong katong pag kuan namin uli medyo may probinsya katong pagkuan. Katong pandemic gid pa pag katong yung sa sugod tong naikuan pero hisgot dili na mabalik ang taon tong nato nga sitwasyon. Kay lisod kayo pero at least kung naka sa syudad tanan paliton ba kung ato ka sa probinsya kay pwede ra ka manguha og kamunggay sa kilid. So na daghan kamunggay sa mua. Dayon mga lubate, mo pwede ra ka mag-utan. Nya daghang lubi dito pwede ra ka magbukayo, masudan na lang bukayo. Tanghan na magkamay. Tapos magkagudra ka. Kagod ra kag lubi. Dire. O pa joy kaguran, magpakagod pa ka, bayad sad ka. Dagang kwartang makuan. Hindi rin magtipid-tipid ka sa sudan. Tamang Hastang bulan, hastang bulan kinang share tarang di pa chuduton kay para uning gabi. Na Jim masalin. Mo gani. Harap ba? Unya, mag-snack sa sad may kaon niya. Aw man na di ko gusto kay ni kaon ko usa ka saging. Cheat day maron kay Dio. It's a cheat day. Cheat day. Sige, bye. Puputoy.